Hi, hello mga boys and girls na friends mo idol. Kumusta ang tanan na mo sa mga kalawas? Today's video is speaking lang gyapon. Gigingan ta mo og kanang kanta nga nagmamahal kahit bawal. Anak makauyon mo na diara. Ikaw yun maning tiki nga mga boys and girls mga friends mga idol. Ug salamat and silbitan na. Thank you for watching. God bless ulis na tutanan. Salamat sa Diyos na takoto. Bye bye. Shout out day ko ni Randy Villapanya. Yun na takoto. Bye bye. Salamat sa Diyos.